Subay sa mong balita, napasaylon sa magtiayon ang nangilad nila nga wedding coordinator pagpasaka og kaso posibleng di na himuon pa samtang mapasalamaton sila sa nadawat nga mga offers aron madayon ang ilang wedding reception. Ang detalye pinagi sa report ni Marie Dumabok. Salamat sa pong kunya kay ngano og wala mi dali niya gown ma'am. Dili madayon ang wedding or madayon ang wedding, mag-t-shirt rami og magpantalon, biskan na walay siguro kaon. At least nakasal majud ba na pinakakuan jud sa kasal. Wala magdumot ug naluoy pagani sa dadangatan sa wedding coordinator nga sina Sir Fuentes ang magtiayong sa Tinggasin. Giangkon sa bride nga naglagot siya nitong panahon nga wa madayon ang wedding reception kay wa gibuk sa coordinator nitong Miyerkules sa hapon. Ang iyang pagdangoy-ngoy gawas sa venue nakuhaan og video ug nag-trending sa social media. Mato di Cherry Pie nga kagahapon nagkaistorya na sila ni Fuentes ug gipasalamatan pa niya kini. Suma pa ang pagpasaka og kaso batok kang Fuentes sabutan pa pag-ayo sa magtiayon kay di na usab sila buot nga mahasol pa. Hilak siya. Mora jud na yang istorya wag Madam, sorry kay Madam kanang kung anong galas-galas man ka. Nagmahay ko Madam sa ako nabuhat nimo kay okay ra gyud kay ka. Imo ra jud pong kong gipasaylo biski nakasa ako nimo kanang ikaw pa gani nang umusta nako kay ingon man ko niya nga sorry kay Madam na viral na noon ka. Giangkon sa bride nga nagabot-abot karon ng mga offer gikan sa mga event organizer, tag-iyag kananan ug uban pang event services nga gustong mohatag kanila og libreng serbisyo alang sa wedding reception. Gani ang best friend ni Cherry Pie nga maoy iyang maid of honor nitabang na usab sa pagtubag sa mga offer kay wa pa siya panahon pag-atiman niini. Samtang gipangitaan pa usab nila og paagi nga mabayran ang uban pang wedding services nga apilunta sa package nga wa bayri ni Fuentes. Daghan magud kay sila di lang kay duha tulo. Bali lima naman guro na sila ni offer na mo. Pasalamat na lang sad mi nila pero di sad jud mi sad maka-decide karon di sad mi mo accept sa mga offers tanan. Basta di mi mahuman ni Madam Nasser. Unya na mo commit or mo pili sa mga ni offer sa health kanang mahuman na ang issue ni Nasser para naadyo tay peace of mind tanan sa remake sa ilahang wedding. Uban ni June Sulon. Ako sa Marie Dumabok. Balitang Bisdak.